Good morning mga kapartner. It's another day. Saturday karong adlaw. Continue gyapon ta sa atong mga buhaton sa opisina, especially sa preparation sa atong mid-year o success camp. And hopefully karon nga katong magbinayranay na ron to ang among client. No, then natay grasya ang maabot niya mga kapartner. O expected taon niya na po'y mag-remit ng mga kapartners nato sa GemC Realty. Bakbakan na mga kapartner this coming Monday. Kaubanan si Ma'am Kat, si Ma'am Tin nga gikan sa Cebu, manipod sila mo join sa atong event. Yan mga kapartner, that's why manikamo ta always nga ihatag na to ang best para sa atong mga achievers, sa atong mga nagtap sa atong company. Wala mi karon kung walay mga ahente nga sama nila nga naghago, naningkamot, and of course para po sa ilang goal, sa ilang pamilya. Ang spirit of GemC kanunay nga palaban, kanunay na despite do natay mga trials, do natay mga struggle individuals atong tagsa ka pamilya, but ningkamot gyapon ta nga barog no para sa future. See you at the office. So this time kapi-kapi sa ta de. Alive ta karon, alive. Oh. Pukaw para sa goal, no? Di ta paluya-luya mga partner. Iyan. Alright. Hello, Papa. Good morning. Morning. Akong ate. Bakit akong ate kasi responsible na kayo, may na mo ugas, may na mo nilhig, muluto og itlog, og bulad perito. Mara na iyang magbantay ni baby, makapatulog kantahan niya og ugoy ng doyan. Ay, ngape mo. Hi, sige man nagtamsak. Hi, sige man nagtamsak. Ay, kanina na cellphone. Kita ibigi. Ang lablab papa. Wala palagi mo picture siya mi nga kuan di botan na to kuan. Dala na. Okay. Ya. May po. Ya. Para ma-inspire ta sa atong business partner, para nga naman yun bisag kapoy ang atong gibuhat, pero kung natin mga loved ones nga makapasmile sa atong mga kapoy, mawala siya mga kapartner. Partner, wala ko ga-expect nga nalimot ko sa time na si Sir Jan, no? Nami sa itor karon sa Lumbia, no? Lumbia. Okay, dako din siya nga transaction mga kapartner. Di maligo sa dali-dali kay nangapi naman ko. Okay, pangapi sir. Bugaw kay partner, oh. Naiga contract diri ni Gaday, so magigiagi mga dag contract, lapo kandalan, so expected gid siya nga hugaw, so usahay tag sarap makapawasin kay kung magwasing mo ko mga pila ka oras bugda dayon. So mga tumi karon sa Lumbia kay dunay site tour sa atong mga business partner, so atong kuyugan ni assist atong partner kay siyempre para po di sa company nga sales. So atong tanawon dito kung unsa ang kining hitsura sa property, kung mauyunan ba. Hope nga positive ang atong kuan, kompleto lang documents ang atong property para ma-present nato sa atong mga kliyente at mga investor nga buyer. So tara, let's kay gahuwat na sila sa office. Bakbaka na punta sa atong business sa realty site tours. Blessing will come mga kapartner. Trabaho para sa atong mga pangarap siyempre. So nanako sa opisina. Alright. Good morning, sir. Morning. Kondisyon yung sa kinader. Ano pinaka-kondisyon no? Pan ba? Ragids kayo, di ba? Way ugas-ugas Magikag ng imaw Paragikan no kuan ba? Racing.
Amog kayo. So, si Sir John, si Sir Hello, morning. Claude, atong kauban sa site karon mga ka-partner. Atong dito sila Jinggoy. Nana sila dito? Ito na dito. Wala, dili pa dito nila kung ano ang sir, ang atong pinruwa sir. Oh, yun doon. Ulat na to. Basta... Pero ilang unahon kanin chapel, unahon nila. Unahon lang, sapil. Sunod din ang kuhan. Dako, Sapil yung kupinin mo, pinro ka po. chapel? Dako lagi. Pero kuhan na siya, butang na mag-stick na. Pero timpol, lahi po itong timpol. Timpol na itong i-offer ka ng layo ilang kastrinsi. Tipul ke 5 man. 5 hectares na natin nakita. 5 hektarya. 5 ang ilang ipangita sa timpol. Oh. So asa man kasagaran area sir, ilang gikan sir? Ipad lang uptown yun. Uptown good area. Nanam tayo nakita. So isa sa mga tip mga ka-partner kada ganing example namoy kana mga kliyente investor nga mangita og property nga for example ingani nga transaksyon dapat yun i-clear na to daan ang property wala pa yung mga problema sa mga documents no Yes. kay kasagaran mo magana masangit ba sayang kayo ba Sayang kayo. Ang effort, sayang sayang ang oras. effort oras nga atong gihatag nga pagkuman day wala day ni kuan wala na ay kulang ay discrepancy ang property. Ano yung pinaka-dabis na to karon? Tata karon partner sa SM. Apit na, the wording. Na. Umano ako buhat tanan certificate. Nanatan. Ano karon may special certification Oh na, 5 mo. 5 min. Oh, 5 mo. Nabuhatan na gapon. Wala pa kay gali out pa ko kuan. Kana nice ba ang certificate ba? Para bungga ba? Kardagan gani mo inganyo. Ingana mo ta sunod kapa-inspire mo ba? Kota na ng mga ahente sa kuan ron, Liberia. Dagan kasi sila ba? Kung kayo, tulo ka bando. Busy ka sa live ko. Na, sugod na day. Live mo sila pahingon dito. Ay, balik ka dito. Dili, opening sa kanang bok-bok yung pumunta. Ah. Ginger nga po na mukha ko itong mga award dito baka na mga mabaga yung mga dagway kasi Ano ba, sir? kanta, sayaw din sa Claveria abot ato sa Claveria. Kasi pagkangap. Grabe. Apil ka sa una dito gyapon is good sa patrosinya dapat. Ang buto, unahan pa ang kada kuan Batanes mo na, murag Batanes nga team ba sa Kung wala pa tapos dimple ni Hawa. Usog yapon dimple to. Oo, usog na siya sa mga program. Karon kay makakuha naman siya, murag maiwit na siya ba kay siyempre. Wala naman din magani mas. Wala man siya ika ng murag ka back up. Wala ka ng pareha sa talent ba nga. Gani. Pareha, umukuhan yun na yun. Ay, mga tiguang yung mga sabay dito. Sa pagsabay. Manayo mga galing sila pero kung kung ano yung ginahanglan na gid siguro. Shout out Dimple sa Castle Realty. Friend yapon lahi lang sila nga kuan. Ato nang kalimtan ng mga nangagi, focus na to sa tugal lisod gid natay bit-biton nga mga kanang murag nga kasuko ana kuan na lang forget and forgive ana na. See you at the top na lang dayon. Siya lang tayo niya makasakyanan ni pohon. Ya kamo Sakinan lang yapon. sakyanan lang yapon mo. Ana di lang tayo magbinanggaay. Mag-transact ra gyapon. Shout out po kang Ma'am Christine Juarez, katanaw siya ani nga vlog. Okay ra ma'am, no props ma'am. Forget and forgive lang ta sa atong mga nangaging at Mga kabingkil. nga na gid na wala may perfect good. Hope nga mo success mo diha. Kami yan kamot po ni dire kay amo gyud gibuhat ang kuan pinaka the best para Para sa mo best para sa company. para sa company. Of course sa atong pamilya kay siyempre kita ra gyud may benepisyo na. Ang benepisyo na. Damay dagan madamay ba. Kaya Dagan tag maalsa. Bukat taga itong abaga sa pagpaningkamot pero pag magbunga na. yan. Ana. Lisod magud ang success nga dali ra kwaon. Dili. Dili nimo mabalyo. Wala kay may istorya. Wala may istorya. Dili nimo wala challenge nga mo Wala ka, murag dili ka maka-inspire. Murag pero kung daghan kag mga challenges, daghan kag mga pagsulay, yan nalampasan nimo nya, nimo na successful Daghan kay mga hilak ana bay. Nakatilaw na Inspire. ko. Nakatilaw namin ni Kuya Claude og isa ka kuan, isa ka challenge. Kani matestimony man gyapon namo. Kani pohon ha. What's up ha kani nga vlog ha. Pohon-pohon. Kaya ato magindi vlog ang mga success story sa ato mga partners. Testify man namo ni, testimony ginamo ni. Kaning site tour namo karon, ana. Then next nga na dayon, di ba? Ang transition ba. Nindot kayo. Kung sa mga partners
Isa pa kung sa kadako challenge mga bot sa itong kinabuhi. Move forward Oo. lang yapon. Kuan mo guna po ng challenge ka ng Mura para maisog ka ba? Oh, para ba Ligon ka ba? Ligon. pundasyon mo sa pundasyon. O, condition ba? Pundasyon ang mo sa imong mga lamas, Ay, sa imong oo. mga kinabuhi. Para pag nanay trial sa magian na po di mo po, wala na. Easy na kasi. Ana na, yagian na ako ni. Ano ba? Easy na lang kayo. Move forward lang yun. Dili yung ka ganing magpabilin ka sa kanang kuan. Dara ka dito perminti, down na gani ka, nagpabilin na gyapo ka dito. Kita yung kagway nga, ano ba? Pagsulay na nas kinabuhi. Nga po dyan, grabe sa inyo sir, no? Sunog po nilang sir dyan, yang kuan, gangan, pero Parents-in-law. pero grabe no, sa itor yapon, nagyapon tayo mga blessings dyan, no? Lagi mga bot. Mga kuan, rental, sana ba, hinahinay, transaction, range. Ano lang mga partner, inspired lang ta sa mga kuan tao nga kapahatag na to strong ba kalikod. So yeah mga ka-partner na nato diri gulat lang nato si PG. partner PG no na mo guide sa tos property. So mo ni ang City Jail. no. Diyan may karon mag-meeting. Diyan may meeting ron. Hello sir, nana mi dire sa jail. Atbang. Atbang. Oh, ami masulod sa jail. Meron ko. Pansaman mo lawas sa sila hay na lawas mo sa mga kay na paayos sila. Ah, yes, yuta res Garcia. Laos lang media sa imo. Laos. Ah sige kay nabi ipatanaw cellphone. Mamahaw da. Ang dami daan ng Bisaya nga manok dia, sir. Lami higop Bisaya nga manok ba iba? Ah labi kaya. Grabe, kaya. Salasa nga. Ay na butay ko paya. Ang sabaw ba? Bisa rag manok gani. Nya tangad agay. Okay, lang ya. Partner PJ ato po ning ipatanaw ang cellphone ni Mami kay daot mo gud ato ning ipa-check sa iya kay naman ni siya ikuan diri ka ng shop sa cellphone. Partner PJ kau ba naman sa Jamesig? Sir. Ako lang sa nitikapan, sir. Oh mo kuan daw ano pulo. Yan ikuan na mag-data siya kana mag-open palit mo taong. Kilala. Oh, sige, sir. So yan mga ka-partner mo ni ang kuan ni partner PG ang store oh. So sa gusto diya nga magpaayo og cellphone, magpa-check og kuan cellphone, pwede mo bisita diri sa unahan na sa City Jail. Gi-market na nako partner imong tindahan. Isda. Oh. Ano ni baligya ni mo ne? Oh, balik yan, sir. Okay? Ah, yun, nice kayo. Isa nga na ni isda? Download. Ano ni, laki ba eh? Laki na, sir. Ikan pa ng Thailand. Ha? Thailand pa ng ikan. O ba? Wala eh, na diri day. Wala na din eh. Order pa na ako Pero ni. mahal na. 18K akong balikan ni. O ba? Dako na, gamay pa. Nani siya kada ko? 18. Di yan sa dako. Ako din yung anak yun. O ba? Mas dako, mas mahal. Nangalin ako inani. Pan ka mo ka ako inani. 20 pieces. Kaya, anak pagkagamay yung Ilan bigyan mo? 4,000. Ngayon, nabili ni isa. Wala lang yung nabil. Kanin doa. Wala lagi na ikuan sa ulo, yapon. Lahat po siya. Oh, live na yung baini siya. Yan, baligyan na yung mga partner ni partner PJ sa iyahang aside nga nasa yung cellphone shop. Nasa ikuan diri mga isdaan. Mahilig sa mga aquarium. Ano eh? Realty transaction. Mga business partner. Okay, istorya na po natong owner, ma-evaluate na to ang docs. Dayon, ma-check po na to ang property. So, wala ka. Meeting sa midari mga kapartner. Ang area nara diri sir. Ano na? Dili dito pa nan. Kanan pa. Oh, kanang ginungan. Oh, kanang ginungan nila nga simentado. Oo. Anong nagdagang kahoy? Oh, nga. Ako ni ginakahoy. Dali tanan pa yung dito. 1 hectare man eh. Ano yung area? So, pwede mo palit o kuhan, 5,000. Cutting, pwede ka mong cutting.
So nanata diri mga ka-partner sa property nga Ibaligya. So ano siya nga property ang gina-mention nila. Di 1 hectare daw ni siya. So muna siya nga property karon. May ito makita nato ang mapa. So dito unahan mao to ang dito sa City Jail. Kani padong ni sa Upper Palalan Pagawas. So ang area within the kuan gyud siya kanang sentro sa Lumbia. Morning property. Ayan. Cemented road. Half lang siya. Kay dire pikas kay ongoing pa ang pagsemento. So mo siya ang property na atong i-offer sa atong client. Ato nang tan-aw ng docs ani. So muna sila ang atong mga kauban sa transaksyon. Naron sa tan-aw ninyo sa property. Nindot siya. Oh. So katong area dito napunto siya dalan dito ka Paliko. So kani siya nga area mga property mga ka-partner ang atong i-offer. Alright, dako gid siya. Oh. Nice. Nice property. Yan mga ka-partner mo ni ang balay sa property owner. So amo sang i-negotiate. Among try na mo ma-evaluate ang documents. Pagka ko rin sa'yo gapon, na-endorse na ang minyo ta karon. Kaya probahan na siguro karon. Wala ko issue. Ang amo lang mga problema ni kay since broker man sabod ni among Yes, sir. gisulti gid sa taga Manila nila nga contact is net gid ni ani ug inyo ning kwaon net. Ganet mi pasabot tanaw nagagog nga broker man mo. So wala koy pakialam sa kan kamoy mag-add. Yes, na lang sir. Kung inyong i-clarify lang nato ni. kamoy mag-add Sa imong net ni. net kasi yung presyo nga pilay presyo ni mo na sir. Kasi gara bayad bisag barato na yung Pero title gid na dahil wag gid kasama dyan. Sir, pwede ba ta makapangayog picture sa imong title sa imong kuan para evaluate lang sa imong Dili, dokumento? ikaw lang ko. I-text ko sa imong email address. Oh, mas mayo. Masada. Para di Dali, buhi pa akong mama. Kadal na kayo sa nan. mapuba aprobahan ni sir. Memorandum. Magmuwa kita. Oh, magmuwa ta. Aprobado na din na mas page pag mo na mas page perminte. Kusig na ito sa opisina niya mo nang purpose na mo sa Alberto sir kasagara mag experience among experience is idala na mo buyer na sa tanaw kay interesado ang buyer nausap ang presyo sa dili ba lagi mo na purpose na sa Alberto sir. Doon lagi ka sa millionaires ana. Oh, Ano naman? we claim it. Yes. Ang process man. Good morning mga partners. We are here in office. Kaning group source override application, di ba kaya yung mga tawag na ikaw na dami? Ada wag ka yung expression, nakahalin na kung ikaw group source application. Yeah. Do you think Tao, tao sila ng da para sa inyo kung dami sila? And of course, Dala na sila, dapat ikaw mo. Muna gitawag override. Kaning okay na kayo mga partner. Okay. Nagbuhat na ako mga docs regarding sa pagpalit sa property. Sir nila ito ba? Sunliway, grabe ginihapay oh. Oh, mag-sister ni sila mga
power sa mga gwapa nga mga sister. Liguyado. Ano sa mo sila na liguyado? Oh, sir. Bayaran, ginagawa sa kwan, sir, na bayan na may sealer. Yan, Jollibee ang among lunch karon. Dapat Amang uban. 1, 2, Di ba, mamaya ko lang sa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lord, salamat yung Lord, salamat sa mga blessing, Lord. Salamat sa pagkawang nasa ulo ni sa Lord. Salamat, Lord, sa mga apostle na nakawag na Lord, na kampak sa ila, Lord. Lord, salamat sa mga grasya, So, ayan mga kapartner, nahuman na ang atong adlaw karon no, another Saturday successful nga mga activity and of course blessing nga gihatag karon partner. Ana lang continue lang ta mga kapartner para sa atong goal nga mo income ta sa Gemce Realty and of course para mahimot ang blessings o bantaw. Pangandoy lang ta mga kapartner kay I'm sure doon na gyud tay ma-harvest pohon. Basta in the right way o tinarong nga trabaho. Ipakita ang atong spirit of fighting and to earn more than sa inyong gusto nga makuha o kana para makatabang sa atong pamilya mga partner. So salamat kayo mga partner sa pagtanaw ani nga vlog hope nga inspire mo. We are kanang kuana excited sa event this coming Monday and Tuesday sa awarding. So sa iyo mga kapartner, thank you so much sa pagtanaw ani nga vlog and please don't forget to subscribe our YouTube channel. Kini si partner gid always nga good. God is good all the time and all the time God is good.